Okay, manihapon na punta mga isunan ko. Mga itong sudan ron. Minaumaor ba? Isda na punta ron. Atong matag merkado. Kita na punta ito. Masuwa karong panihapon. Yung ani na lang. Grabe pang isda ni merkado. Perti pong buaw buyag. Pahit na tagamay. Igo panihapon mga isunan ko. Sagulan pong isda ba. Mag-uban man yung 101 o kining kuhan. Ini kita wag og lumayagan na sila sa makuha guan na po lumayagan mag-uban na sila mga tugisagol pagpalit adto na magisot og presyo kay si malisang mga ning presyo namo diri sa merkado. Grabe ning presyo ni kaway kupos-kupos ni mausik mo kibra ba mo nilang presyo diri. Grabe yun. Sweeto naman mga tao diri sa mo ang presyo sa isda pati mahala. Okay mo ni. Yan ginagmay kagmay lang ta, palit ta ginagmay. Igo sudan, hilaw na po kuan, gulay na po. Yung nana ra gud. Di gyud magtingo bagay tungod sa kamahal. Okay mo ni, magisunan. Ato na ning hukaro no, kaon na ta. Ako say mo unag kaon ba. Pakita lang ninyo og saan ako pagkaon ba nga akong pinalit nga isda. Pero amo ning tanan no, mga agdal lang ko human ako kauman ako pa-video ba. Video taon na magsunan ko. Joke ito. Okay na salamat mga kigsunan sa inyong pagtanaw niya akong content karong adlaw no. Okay. Wala na, kaon ako. Una ko kaon nila kay dugay man sila makaon. Ako dali mo gutmon kay tiguwang na talaga natag kuan bat pamation hasta gutom abi mo inta sa tuang kalawasan. Okay, magsunan daghang salamat ug mga adlaw katong tanan. Bye.